Dito hamon ha Samar Leyte ay dasayaw nga gisisikati. Ang nagsasayaw hinibida na permi, labi na kung nakisi-kisi. Ang hermana ang nangunguna, hindadara habok nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. Ato na haladaw kita, napurok ang pagis na pusa na. Ang titis babuthan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. Ato na haladaw kita, napurok ang pagis na pusa na. Ang titis babuthan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati. Mga sarayawon na Samar Leyte, ang kurat sa bida nga permi. Ang hermana ang nangunguna, indadara habok nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. Ato na haladaw kita, napurok ang pagis na pusa na. Ang titis babukhaan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. Ato na haladaw kita, napurok ang pagis